karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Kanang mga nakita nga mga kalag sa namatay, dili ka na mismo ang namatay. Timan-i, ang demonyo daghan og klase og porma. Ug may gahong sila aron linglahon ang mga sama nimo. Ma'am Sabrina, busa dali nga. Mamalit kita sa agi, dali. Kailangan tao dinhi Annalisa. Dagan, Ma'am Sabrina! Annalisa nga naman! Dagan lang! Dali! Ayaw na kayo magdagan! Madagma ta! Kinala makakalayo taning kapita! Dali! Kung sa magigado ka mo! Pila ikaw ba si Adela? Kinsa? Kinsa? Asa ka lalaki? Dali! Dagan lang! Nagsurot sila nato! Kinsa? Pas-pas, Ma'am Sabrina! Manglugsog ta sa sapa sa banlot! Palagi! Ma'am Sabrina! Ma'am Sabrina! Oh, tingog ka to ni Annalisa. Ug naa sila sa sopa sa banlot. Kinahanglan masusi ko kini. Annalisa! Sabrina! Ma'am Sabrina! Nagtugoy mo ko, Ma'am! Naigo na sa bato. Annalisa! Sabrina! Annalisa! Si Rodel! Rodel! Di amin diri! Ma'am, dali, Ma'am! Masugat na lang ito ni Sir Rodel! Naasa na sa ibabaw! Naglantaw na to! Ha? Sabrina! Annalisa! Sir Rodel! Di amin, Sir! Anong niya naman sa diri? Sir! Sir! Sir, yan na ito magsulti! Ato na tabangon si Ma'am Sabrina! Huwag na magsulti. Sorry. Huwag na magsulti. Dali na mo. Gunit ako, Sabrina. Kating! Ang tambar sa samad! Dadadari! Ay, naunsa man ni si Ma'am Sabrina? Pagko ako glabakarawin ina o ginadlawang tubig, kuha nagtambal manoy! Oo! Ambi, tanaw ko ka ng samad sa iyong uo. Aray, Salamat nga, Didi Laom. Pero, kinahanglan madaka sa ospital. ayaw na, Rodel. Garas, Rani. O sigaras! Rodel, ayaw na lagi ka balaka. Tambali na lang ko ninyo. Elmo, nga nung nagkagubot ganina sa ubos? Ano, distasyan manggod si Ma'am Sabrina sa sapa sa panlot, madam. Unsa? Nga nung may abot naman sa siya dito? Wa pa ko mahibaw sa rason, madam. Mirisi nila. Madam, Dili na sila makamahay nato, Elmo. Kay di ba, gidid-an naman nato sila sa pagtaak anang sapa sa banlot? madam. Pero, Unsay pero? tanong ito, madam, di malagi ka mahadlok sa sapa sa banilot. Ay anong ganahan man ka usahay na magpiktik ka dito? Kanus amang ko nakigpiknik ninyo sa sapa sa banlot, ha, Elmo? Ay adong usang simana pa, madam. Una-huna lang na nimo. Dili mahitabong mutaak pakuan ng sapa nga kriminal. Madam, tinuod ba yun nga malimot kas mga panghitabo sa nangagi? Ha, madam? Unsa man ang pangutana, ha, Elmo?
Usay malimot. Kanus amang ko malimot. Daghan kang ikalimtan sa kagahapon, di ba? Asukad sa mga bata pa ta. Oh, Elmo, unsa ba nang gipanulti nimo? Unsay sa mga bata pata? Kaya nga ano di ay, nagkauban ba ta sa mga bata pata? Diba? Nga tiguang naman ka nga miabot din his among bay? Ayaw kalimti ang kagahapon, madam. Bata pa ko ni Aldo. 6 anyos pa ko. Pero wa pa ko malimot. Nag-ilogan ko nimo sa akong kwarto. Oh, Nalimot ka. Giilog nimo ang akong kwarto sa Casa Albor 1. Ganun niya amang ka sa akong kwarto. Ang sa imong kwarto, nga ako man ning kwarto. Kung sa imong kwarto nga, ako man yung kwarto. Ako man ganun ng mga sininaw. Ako na ning kwarto. Kay amo naman ning bay. Nahinumdum ka sa nahitabo sa mga bata pa ka. wa ko mahinumdom anang imong gipanulti. Huna-huna lang ka na nimo. Dili ni akong rahuna lang, madam. Usa ka adlaw ni Ana, kalit lang ang akong inahana ang inyong ulipon. Ug kamo na ang tag-iya sa among bahay. Hilom! Hilom! Bangis ang imong amahan nga si Don Romero Rema, dili ba? Hapit ka niya mapatay sa diyang midaga ka na. Hilom! Kinahanglang mahinumdum ka sa nangagi, madam. Dili! Dili! Ayaw sa pungi ka ng imong dunggan, Madam Bersi. Nganong tamo naman ang tag-iya sa among tanang kabtangan, Madam. Ngano man, Hilom! Wa kay katungod nga muhisgot sa nahitabo sa kagahapon, may Elmo! katungod ko, Madam. Kay usa ko ka Albor. Nalimot ka? Hilom! Gisagop ka sa akong amahan, gipa-eskwela. Dili pa ba na igo alang nimo? Akong gusto nga maskwela ko o di gusto sa imong amahan. Tungod kay maol gusto sa imong amahan nga himuon ko ninyong ulipon sama sa akong inahan hangtod sa hangtod. Hilom na! Kung dili ka gustong akong palayason! Tiguang ka na! Wa ka na'y kapaingnan pa! Busa! Tak-uma ng baba ni mo! Ha! Okay na kasi mong gibati. Okay na ko, Rodel. Ma'am Sabrina? Niyan ang tubig, ma'am, oh. Inom nagtambal. Anong may abot na mo sa pikas bugtod? Gisundan ni Annalisa si Adela. O dito misangko sa pagsunod niya. Unsa? Gustong samukon sa mga dibunyo ang atong pagpuyo, Rodel. Anong managan mo palayo sa bahay nga nasunog? Tungod sa nakita ni Annalisa. Ma'am Sabrina, mahimo bang dili na natin maghisgot sa akong nakita? Dili mahimo, Annalisa. Ha? Nadisgrasya ko kay imo kong gipadagan. May gikahadlukan ka, mao nga nidagan ko. Karon sultihi ko, kung insoy imong nakita, nga imo man kong gipadagan. Kuan? Sulti na lang, Annalisa. Aron mahiluna na si Sabrina. Unsay mo nakita sa nasunog nga bahay? Daghan sila, Sir Rodel. Unsa? Daghan silang nasuko o gustong mangangin. Kinsa man sila? Wa ko makailan nila. Pulo sila sa maran. Og laing kay ilang mga naong. Natabas-tabas sila ng lawas. Mura sila gimasakar. Gimasakar? Oh, Ma'am Sabrina. Mura gimasakar nga ako nakita. Daghan sila. Og nasuko sila nato. Dili sila gusto nga samukon katong dapita. Pero kita ka ni Adela ditong dapita, dili pa. Naghilak na sa kilid si Adela. Nagduko. Uwa siya magtagad sa uban. Mura silag dili ka uban. Lahi ang ilang henerasyon. Lahi ang ilang binistihan. Kay nga no? Unsa may nakalahi sila mga biste? Ang gisalob ni Adela, mao ang hinatag na kong sinina. Moderno kayo ang style. Samtang ang daghang mga tao nga nasuko. Nagsuloob sila karaan sa sapot. Mga gaon nga murag Filipiniana. O ang usa ka babay. Nagbuda siya. Nagbuda? Buot mong ipasabot nga. Kinasal ang nakita nimo.
O, Ma'am Sabrina, mura ba og kasal kini nga gimasakir? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!